Mga igsoon, kumusta? Tungod kay gisulti man ni San Pablo nga mahimong ipakaon ang tanan nga gibaligya diha sa merkado. Buot bang ipasabot nga mahimo na pong kanon ang mga lansang, martilyo ug uban pa? Ang tubag, dili. Kay sumala pa sa orihinal nga Griego sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25, mao kini ang atong mabasa. Panto en makilo polominon estete meden anakrinontes diatin sinedisen. Ang gigamit nga termino maigsoon, makilo, from the Greek word makilon, nga sumala pa sa Strong's Greek Dictionary sa Strong's G 3111. Makilon means a meat market or marketplace. So klaro og tinaw maigsoon nga ang merkado nga gisigutan diha kadto lamang merkado sa mga karne. Walay labot ang merkado sa martilyo, merkado sa lansang ug uban pang mga sama niini. God bless us all.